simbahan sa second day of 10 days of prayer, mao kini ang gitawag og aligned with kingdom priorities. Kung sa Binisaya pa mga igsoon, pag-align sa atong mga prioridad sa gingharian sa atong Ginoo. Ang pangutana karon nga buntag, asa man ug unsa man ang atong mga prioridad karon nga tuig, ingon nga bag-ong tuig sa atong kinabuhi. Hinaot ko nga niini nga buntag kamo mag-auban kanako sa pagtuon sa pulong sa Ginoo kay nagtuo ko nga ang Dios gayod mag-align sa atong kinabuhi ngadto gayod sa usa ka kinabuhi nga puno sa misyon, puno sa kalipay ug puno gayod sa kaluwasan niining tuiga. Ang atong bersikulo makita sa Buhat 1:6 hangtod 8 nga nagaingon, busa sa ilang panagtigom. Ini mga disipulo sa Dios, mga kaigsunan, uban kaniya, nangutana sila kang Hesus, Ginoo, karon ba nimo ipahiuli ang gingharian sa Israel? Hinumdumin ninyo mga kaigsuonan nga ang Acts chapter 1 mga igsoon nga experience na hitabo kini humana si Kristo gilansang, humana si Kristo nabanhaw, namatay og nabanhaw, ug humana si Kristo naglakaw didto sa dalan sa Imaos uban sa duha ka mga tinun-an mga kaigsuonan. Ug kini nga panahon nakita na sa mga disipulo nga ang Dios gayod mao ang Dios nga ilang gipaabot. Kay siya gilansang, namatay, gilubong, ug nabanhaw, ug karon naglakaw uban na kanila. Ug tungod niini mga kaigsuonan nga mensahe, dako kaayo ang pagtuo sa mga disipulo nga ang Dios maghimo na sa iyang buluhaton mga kaigsuonan. Apan mga igsuon, bisan humana namatay si Jesus ug nabanhaw, wa gyapon mausab ang mga disipulo. Ang ila gyapong pananaw mao gyapon ang pagpasiguli o pagbalik sa ilahang gahom o sa ilahang nasod nga mao ang Israel mga kaigsuonan. Apan sa bersikulo midugang umingon siya kanila, dili ninyo angay mahibaluan ang panahon o mga pitsa nga gitakda sa amahan pinaagi sa iyang kaugalingong gahom. In other words, ang Dios mga kaigsuonan nagingon siya, na mahitabo ka na, pero dili na inyo nga dako kayo nga kining tan-awon ang hilabihan ninyo kadako gayon nga tagaan og pagtagad, dili ng pitsa, dili na ang gitakda nga panahon, kundili unsay giingon sa Dios mga kaigsuonan, apan makadawat kamo og gahom sa dihang moabot kaninyo ang balaang espiritu. Wala di ay tay gahom kundili moabot ang balaang espiritu nato. Amen? Usahay ang atong hunahuna gamhana na ta. Usahay ang atong hunahuna mao na ning insakto bisan wala pa ang balaang espiritu. We need to wait for the empowerment of the Holy Spirit before we can go to our mission. Nag-ingon ri, og kamo mapuno sa Espiritu, og kamo mahimong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Judea, og sa Samaria, hangtod sa kinatimtumyan sa kalibutan. Niini nga adlaw mga kaigsuonan, natapos na ang pulong sa Dios iyang mga tinun-an, og nasayod na ang mga tinun-an, nga dili gyud ay mausab ang panlantaw sa Dios alang sa kaluwasan sa tanang mga katauhan. Mausab unta ang gusto sa Dios nga maabot siyang tinun-an, nga mausab na ang ilang mga pananaw. Dili na pariha kaniadto ang ilang mga pananaw. Kinahanglan mas buhi pa kita, muusab na kita sa atong pananaw. Kay bisan ang kamatayon mga kaigsuonan dili makausab kanato. Mao'y hinungdan nga mag-usab kita sa atong mga pananaw niining nga kalibutan mga igsoon. Kay ang Dios mauna ang iyang tumong. So niining buntaga, aron ato mga igsoon makuha ang lintunganay nga mga tuliya nga nagpaluyo niining nga mga bersikulo, ang mga prinsipyo nga maghatag nato kadasig
Niini nga tuig mga kaigsunan, adunay tulo ka mga butang nga atong dadon karon nga kabuntagon. Gikuha nato dinha sa atong bersikulo. Og ato ning lantawon mga kaigsunan, latid for latid. Nga gitawag na nato mga kaigsunan sa atong division of clauses, na mga clause diha nga atong tanawon kung unsay buot ipasabot sa Dios kanimo o kanako sa dihang siya nakigsulti sa iyang mga tinunan. Number 1, mga igsoon, gikan ni ana nga bersikulo, ang prinsipyo nagkanayon, nag-ingon diri, align our mind to God's plans. Change our mindset this year. Usbo nato ang atong mga panghuna-huna ni ining tuiga, mga kaigsuonan. Mao nay gusto sa Dios nga una niya ipaabot nato aron ang balaang espiritu magatabang kanato sa pagdugang alang sa atong buluhaton. Ang balaang espiritu ng Dios nagtabang kanato sa pagduol kaniya apan kung dili ta mausab sa atong mga panghuna-huna, mga kaigsuonan, dili gayud kita mapuno dinha sa balaang espiritu. Busa nag-ingon diri sa mao nga sinulat, God's work in us always begins with the renewal of the mind. The most important part of the body, the most important part of our soul is also our mind. Maong nag-ingon ang Ginoo, love the Lord with God with all your mind, soul, and heart. Kay ngano, ang atong panghunahuna maunay magiya kanato matag adlaw. We made 32,000 decisions a day, and we need to entrust our minds to God, mga kaigsuonan. Kay kana maghatod kanato og kanimo, mga kaigsuonan, sa kinabuhi nga mabungahon ni ining tuiga. Amen? Dugang pa ang Acts chapter 1 verse 6 to 8. Usa kini ka turning point sa usa gayud ka grupo sa mga disipulo dinha sa Ginoo. Usa kini ka turning point sa ato nga conference. Usa kini ka turning point sa ato ang union, sa ato ang women's ministries department. Usa kini ka turning point sa youth department. Sa tanang departamento, usa kini ka turning point sa care group ministry. Nga niining tuiga, we need to change our direction. We need to change our mind. Dili ta mo dwell sa past. Dili ta mo dwell sa nang labay na. We can learn from it, mga kaigsunan, but we should not be entangled with the past. Labi na gyud sa ato ang mga nang labay nga mga katuigan. Let us focus more on our mission. Mao nga niining tuiga ang atong union o ang atong division na atay program every year o karon nga tuiga na atay gitawag Mission Reach 2026. Pagka 2027, one voice, mga kaigsuonan. And so on and so forth hantod sa 2030 niini nga quinquennium. We need to change our mind, mga kaigsuonan. You know, dito sa Road of Emmaus, mga igsoon, nakita nato dito nga pagkalansang yun diha sa Ginoo, nakita sa mga tinunaan na wala tanan ang ilang paglaom. Ang tanang paglaom nila, mga igsoon, nawagtang. You know where Emmaus is? The road to Emmaus is the road to downfall. For them, mga igsoon, alang kanila, ang dalan padulong sa Jerusalem o sa kadalan sa kadaugan. Apan ang dalan padulong sa Emmaus, usa ka road of despair, usa ka road of discouragement, is a road of failure, mga igsoon. Mao nga ang duha ka tinunan dito sila nang lakaw padulong. Wa sila laing gilakwan kundi kana nga dalan padulong sa kalaglagan o kapildihan sa ilang kinabuhi. But Jesus came. Ang Dios mitunga, dinha silang talawala, wa sila makabantay og hain gikan apan, mga kaigsuonan, sa diha nga ang Ginoo naa na sa atong atubangan. Sa diha ang Ginoo naa sa atong kinabuhi. Sa diha nga ang Ginoo naa na sa atong iglesia. You know, the Lord will transform us. The Lord will transform our mind. The Lord will transform our kining soul, our body, and He will transform our mind.
Kaya nag-ingon diri, before God can fully use you, He must first renew your mind and align your priorities with His will. Niini nga tuig, mga hinigugma ko nga mga kaigsuunan. Looking back sa text mga igsoon, ang prioridad sa mga disipulo sa buhat 1:6, ang ilang mga hunahuna maos pagpabalik sa yutang giharian sa Israel, politikal nga nasunon o kalit nga kadaugan. Na-focus sila sa ilang gingharian. Apan, dili ka na mo'y gusto sa Dios para kanimo o para kanako nining tuiga. Nga ma-focus ta sa atong kaugalingon. Ma-focus ta sa atong gingharian. Apan ma-focus ta, mga kaigsuonan, asa? Sa gingharian sa atong Ginoo. Amen. Ang atong pagpangabudlay biya, dili lalim. Dili lalim. Last year, pasalamat tas tanang mga iglesia sa tibuok kalibutan. Nga ang atong paghugop mga igsoon sa Harvest 2025 na himong nagmanilang puso ni. Amen? Bisan usahay makita na ito nga na difference sa number mga kaigsuonan. But we believe that we grow spiritually. Amen? We grow mature in the work of God mga igsoon. Kay kung ang uban nagunahuna sa time, power, and earthly rule, mga kaigsuonan, sultihan mo kamo. Kitang mga katawhan sa Ginoo, naglantaw ta mga igsuon sa iyang gingharian. Busa mga kaigsuonan, gikinahanglan nga ang ato gayod nga panghunahuna, masintro gayod dinha sa atong Ginoo. Naay mga pangutana, kini ba mo'y nakabalda kanato? Ang atong career, ang atong financial security, atong mga personal plans, o ang atong mga timelines, or kini bang atong comfort, kining ato ang dungog o reputation, or ang ato bang gahom mga kaigsoon? Sultihan ko kamo mga igsoon, ang Dios magapuno sa atong espiritu when all of this atong itugyan diha kaniya niini nga tuig. All our career, financial security, personal plans and timelines, our comfort na sa wali, our reputation will be our faithfulness, and our control will be the control of God. I believe, my dear brothers and sisters, that we are going to succeed in our journey in this union, mga kaigsunan, and in this church. We need to put again our mind to the mind of Christ. Kaya nag-ingon siya, let this mind be in you, which is in Christ Jesus. Mao na ang akong handom ni ini nga semana. Mao na akong handom ni ini nga tuig. Mao na ang atong handom. Mao na ang inyong handom ni ining tuiga, mga igsoon. Mao na ang atong handom kay ang maghatag kanatog kasiguruhan, kalampusan ug maayo nga kinabuhi puno sa kabunansiya. Mao gayod ang pag inline sa atong mga plano dinha sa buluhaton sa atong Ginoo, mga pinangga ko nga mga igsoon. Bisan asa ta karon nga tuig, naa ka man sa gawa sa nasod, nagatan-aw karon, kay kagahapon naglantaw ko, naglantaw dito sa kining Qatar, naglantaw mga kaigsuonan dito sa Thailand, bisan asa ka karon nagtan-aw gikan sa US, bisan asa ka karon mga kaigsuonan, dala kanunay ang mensahe sa Ginoo. Bisan asa ka nagtrabaho, unsa man ang imong posisyon, dala ngadto sa mao nga imong nga trabahoan. Mo bitaw nga ang iglesia lahi-lahi, ang atong profesyon aron ang tanang profesyon, tanang estado sa tao sa ibabaw sa kalibutan maabot gayod mga igsoon dinha sa mensahe sa atong Ginoo. Mao nga kining total membership involvement, mao gyud ni ang atong lintunganay nga gitan-aw karon tuiga. Ang atong mga departamento, ang atong iglesia naglantaw sa hiniusa nato nga buluhaton. We have one mission, we have one purpose, we have only one goal, mga kaigsuonan, because we have one God, one Spirit, mga kaigsuonan. Different parts of work, mga igsoon, but we have one power that moves us in this year, mga kaigsuonan. Nindot kayo kung maapilta sa buhat, kay mutubo kita, mga igsoon, mabilong ta sa usa ka family, mahimo ta mga disipulo sa Ginoo, mag-apilta sa buhat, mga kaigsuonan.
Mao ni nga kun ang atong hunahuna ma-inline ni ana mga igsoon, I believe mga kaigsoonan, wala tay angay kabalakan ni ini nga tuig. Doon na tay mga bag-o nga napili nga mga direktor mga igsoon. Ang uban ulihin na gipili, but still akong gingong congratulations. Pagkapili nato sa atong departamento, walay musulti nato nga mao ni buhaton. Pagkapili nato sa pagkatigulang sa iglesia o pika-opisyale sa iglesia, walay musulti nato nga mao ni ang imong buhaton. But God wants your hearts. When we say yes to the Lord and we're willing nga muhatag ta sa atong kinabuhi kaniya, God will change our mind. He will change our perspective, ang atong pananaw. Iyang usbon ang atong direksyon. Usbon niya ang atong nilakwan. Usbon niya ang atong kinaiya. Usbon niya ang atong padulngan. Ug usbon niya mga kaigsuunan ang atong kinabuhi nga dili na usa ka kinabuhi nga maot apan usa ka kinabuhi nga malipayon. Duha ka driver og sikad. Nagpabautismo silang duha. Pero pagka next Sabat, gibisitahan sa care group ang usa, kay wa naman ni simba. O niya, sa pagbisita sa care group, niingon nandayon nga, sorry yun kay pastor, di yun ko kasimba. Kay kada Sabado, pating daghana kaayong pasahero. So, di nagyo ko kasimba, pastor. So niya adto bisag bisitahan siya, di siya musimba, kay daghang pasahero, mga igsoon. Pero here comes kini nga kaigsuunan. Simba siya, bisan wala siya income ni anang adlaw. But praise the Lord, after 10 years, nakita na mo nga ang nagsimba mga kaigsuunan, mas arang-arang ang iyang kinabuhi. Because God promised us not only spiritual growth, God promised us not only blessings of abundant life, but God promised us to be peaceful and mindful of His work. And while we join our life in the work of God, ang Diyos makaigsuunan, magpanalangin kanimo. Ikaduha gayod nga punto, gawa sa atong teksto karong adlaw. Ang Diyos naingon siya, kamo mapuno sa Espiritu. Saturated by the Spirit, because saturation keeps us Spirit-led, not a self-driven. And that can be read in Galatians 5:16. Makita nato din ha, kay Zechariah 4:6, not by might, nor by power, but by Spirit, nag-ingon ang atong Ginoo mga kaigsuunan. After we change our mind, God changed our mind, then God will put us the power of the Holy Spirit. Kung imong lantawon, mga igsoon, niusab sa Dios ang mga panghunahuna sa iyang mga disipulo. Ayaw nagkabalak inang gingharian, ayaw kabalak inang kinabuhi nga walay katapusan. Mao na gingon ni Apostol Pablo, ananing kamot mabuhi mamatay, apan ananing kamot mamatay mabuhi. Ayaw kabalak inang langit nindot nga kinabuhi, ang gisulti sa Dios, unaha ang Espiritu. Unaha ang gahom sa Dios sa imong kinabuhi, receiving the Holy Spirit. Because once you receive the Holy Spirit, that means nga imong gisurrender ang imong kinabuhi sa Ginoo. You depend much on the power of God. Wa ka nagsalig sa imong kaugalingong gahom. Wa ka nagsalig sa imong kabtangan. Wa ka nagsalig sa imong influensya. Apan ikaw nagsalig gayud sa gahom sa Ginoo. Mao hinungdan mga igsoon nga si Jesus iyang giusab ang focus sa iyang mga tinunan. Karon nga tuig, maupod na ang atong buhaton. We are here to learn. Ni ata aron kita mga katon, mga igsoon asa man karon sa ibabaw sa kalibutan, usbo nato ang atong pananaw. We should be focused more on kingdom restoration mga kaigsuonan to kingdom proclamation. Amen. Bisan asa ta dalo na to ang mensahe sa Ginoo. Ako bitaw naka-appreciate ko karon nga 10 days of prayer kay ora gituyo po tinis panahon nga gibutang pugo ani nga title, gibutang pugo ani nga suhito kay nasibo pod sa kining programa nga atong gisuportahan. Unya karon pong buntang nakaingon pugo nga tukma gitaran kay naka-bloom man pud may mga kaigsuonan. What the Spirit's power nga miabot sa atong iglesia. Amen. Diha nato makita when we work together as one mga igsoon. Why we need the Holy Spirit in our life?
Why we need baptism? Nganong kinahanglan tag bautismo? Ngano man nagkinahanglan ta mga kaigsunan mo simba? Nganong kinahanglan man nga mubasa ta? Because the Holy Spirit is very reliable. Ang Holy Spirit, mga igsoon, nag-ingon din mga kaigsunan nga ang pagpuno kanato sa gahom sa balang espiritu, maghatag kanato mga kaigsunan kaalam, maghatag nato giya, mao nga bisag wala takabalo ni ana nga buhat. Once we say yes, the Lord will empower and use us mightily sa iyang work. Ang Holy Spirit maghatag nato boldness and clarity in our ministry. Maghatag nato safeguards sa itong una-una nga dihata. Mao ni dili na sambugan nung tuiga sa bisan unsa pa. Focus ta diha sa buhat sa Ginoo o kita mahimong epektibo sa atong pagkinabuhi. Dili ta maglantaw sa atong abilidad, apan maglantaw ta sa abilidad sa atong Ginoo. Kaya ang napuno gayod sa Holy Spirit, mamunga usab siya sa bunga sa Espiritu ni ining kinabuhian. Mga igsoon, usa gayod ka challenge para kanako. Labi na gyud mga igsoon, challenge kanang magwali bitaw ta nga bisag kita pud bitaw mga igsoon makaingon ta nga pastila no kinahanglan gid pud ay ta nga kanang orag kuanta sa atong wali kay ang Dios mga igsoon nagsulti sa tanan bisan kami nga nagdala kaninyo sa mensahe mga igsoon. Another thing dinha sa Selected Messages volume 1 page 121, a revival of true godliness among us is the greatest and the most urgent of all our needs. Mao gina ang kinahanglan sa atong iglesia. Pag-revive sa atong iglesia. The church does not need better methods as much as it needs better men and women, but men and women saturated with the Holy Spirit. I like this statement. Karong tuiga mga igsoon, no? Bisan unsa ang atong kanang buhat sa ibabaw sa kalibutan, we don't need mga kaigsuonan nga kanang taas pagyud ta og grado, taas pagyud ta naabot mga igsoon og nakita na to kinahanglan man puna pero ang tanan yon nag-ingon diri the most needs nga atong gikinahanglan is the empowerment of the Holy Spirit. Bisan unsa ikaw, bisan asa ka karon, ang pinakaimportante in your stand today, kinahanglan ta mapuno sa balaang espiritu. Dili tungod kung unsa ang mabuhat sa Ginoo para kanimo, mga igsoon apan ang atong gitanaw unsay mabuhat nato para sa Ginoo karong tuiga. Amen. Kung asa tagibutang nga departamento, asa tagibutang nga leadership, asa tagibutang dapit sa Ginoo karon, naabata sa taas-taas, naabata sa ubos, ang tanan gikinahanglan sa pag-apil sa buhat sa Ginoo mga igsoon. Abi ninyo, pasalamat yung kay ko anang mga kaigsuunan nga pag-abot bitaw nato sa distrito. Ila gid tang abi-abihon, pakanon mga kaigsuunan may ko. Wow, padayon mo ana mga igsoon. Kay kun ang pastor walay kaon unsaon na lang mga kaigsuunan. Kun ang kaigsuunan walay kaon unsaon na lang. Luya mga igsoon, mo nang inyong pagatiman mga igsoon. That means that you are spirit-filled. Amen? Tungod kay kamo naghiusa, nagpakaon sa mga pastor, sa diha nga kamo naghikay, kamo nagatiman sa mga pastor. Bisan diri sa opisina, sa diha mga igsoon sa atong mga offices, ang mga atong mga sekretaris, ang ato ang mga kaigsuonan dinhi, mag-atiman mga igsoon. You are also supporting the ministry of God. Amen? Bisan asa tang dapita mo adto. Padala tag saging, usahay pod ice cream, usahay pod bugas, bisan asang dapita. Your prayers, magampo mo pastor, ako say ampo nimo karon. That's a sign nga we are all filled with the Spirit of God because we are in one accord mga igsoon. Mao nga bisag asang dapita, daghan kay mo anhi diri sa union, mo anha mi sa inyo. We do our best, mga igsoon, nga naman, in one way or another, we are working for one spirit. Bisag wala mo sa field, naara mo sa office, bisag wala mo sa ministry, pero dihas yung balay nakapakaon mo sa mga magbubuhat, ang Biblia nagsulti, you will receive double portion of God's blessing. So kung ako mga igsoon, bisan pagpastor pa ta, bisan kinsa ta, mo pakaon kita, mo atiman ta, mga igsoon, kay nga naman, once kita mga kaigsuonan adunay kusog
diha sa buhat sa Ginoo, we can do a lot of things niini nga katapusang panahon. Last point, mga igsoon. Ganiha, align our minds to God. Ikaduha, when we align our minds to God, the Lord will empower us through the Spirit. And last, we need to step outside our homes. Stepping outside is very important. The Spirit's filling does not guarantee comfort. Human nga mapuno ka sa balang espiritu, mga igsoon, na aday makita nga sign, dili ka kay magpundo lang sa imong balay. You need to step out from your house. Nag-ingon diri, the Spirit's filling does not guarantee comfort, but it provides the courage to obey despite discomfort. Mao na nga sa atong kinabuhi, wali dito, wali diri, grabe tanang challenges makita nato sa ato nga pagwali pastilan dili madruwing usahay ang atong kinabuhi. Ug si Pastor Pai Papa ningon siya, do not finish the work because the work will finish you, but you need to do the work. Apan buhata ang imong buluhaton, mga kaigsunan. Kung ang tao na itong bersikulo diha sa buhat 8:8 nagingon din kini gayod dili usa ka saad, mga igsoon, kun dili usa ka pagsugo sa Ginoo nga kini gayod kita mulakaw. Kining gitawag nato, mga kaigsunan, the progress of the work of God, not only in Jerusalem, not only in Judea, not only in Samaria, but to the ends of the earth. Bisan pa sa tumoy sa kalibutan, mga igsoon. Not only in our family, not only here in Cagayan de Oro City, but to all region, to all people nga usahay murag di ta comfortable because of their ethnic beliefs, mga kaigsunan. Sometimes impossible. Pero sultihan to kamo, nag-ingon diri, this progression reveals that remaining in one place is a form of disobedience, not faith. Kuyawa ni nga, sulti igsoon, kana bitang gahuna ta nga igo na lang ning pagsimba, igo na lang po ning paghatag sa ato ang mga halatagon. Kulang, mga igsoon. Gikinahanglan mugawasta sa ato nga iglesia. Kinahanglan mugawasta sa atong panimalay. And I really appreciate sa ato ang mga kaigsuonan bisang asang dapita. Daghan kay sa mission and conferences ang atong mga care groups, makaingon ko makalilisang bisan dili tanan active pa karong panahon na, pero nakita nato gatubo ang atong active nga mga care group every year. Hinay-hinay og tubo, mga kaigsuonan, and we hope nga kining atong buluhaton magapadayon kay ang dili maabot sa usa ka church, maabot sa pikas nga church. Ang dili maabot sa usa ka tawo, maabot sa usa ka tawo bisan asang nasura. And if we work together, I believe the kingdom will be preached, mga igsoon. Dugang pa nagkanayon ang iyang mga pulong dinhi, mga igsoon. The principle nga atong ikinahanglan, God calls always leads beyond our comfort. You know, pride meets grace. Kung nakabalo dumdum mo sa sugilanon ni Apostol Pablo, sa diha nga si Apostol Pablo, siya usa ka dungganon, siya usa ka inila. Apan pagsugod niya surrender sa Ginoo dito sa Damascus, mga kaigsuonan. Gikan sa spotlight to surrender, from persecutor to evangelist, ang testimony ni Paul na himong ginansya o ang iya gayod nga kinabuhi na puno sa gitawag faithfulness. So bisan asa tanga status kinabuhi, God calls each one of us para sa iyang buhat. Maistrata, mahimo tang asa dapat government employee, naabata sa pribado nga mga buluhatan, naabata diha sa taas nga dapit, mga igsoon, taas ang atong profesyon. We all need, mga kaigsuonan, to go down and meet Jesus Christ in Damascus and change our perspective, direction this year. Sunod, mga kaigsuonan, nga prinsipyo, the gospel grows through risk-taking faith. Bisan usahay makatalagmano na ang atong mga misyonary, muadto usahay sa mga dapit nga lisod nga mga dapit og mahadlok. Apan if you go there, nag-ingon diha, mga kaigsuonan, in Matthew 14:29, Peter went down out of the boat and walked on the water. The principal faith is strengthened only when it is exercised beyond the safe zone. You never discover God's power while staying in the boat. Di ta maka-eksperyensya sa milagro
Kung dili ta mo lakang mga igsoon sa buluhaton sa atong Ginoo. The first morning nga mo tikang ka gikan sa pultahan sa imong balay padulong sa simbahan, that is worship. The first time nga mo step ka mga kaigsoon ta the house of other people nga nagkinahanglan sa tao, that is worship of God. Kitang tanan singing part of our worship. Listening sa mga wali part of our worship. Eating is part of our worship. Tanan mga kaigsunan is part of our worship. Mao nga si Haring David, siya nagsulat 150 chapters just worshiping God and praising His name, mga kaigsunan. The Holy Spirit empowers courageous witness. Ang atong presidente sa GC, sa Acts 4:31, they were all filled with the Holy Spirit and they spoke the word of God with boldness. Mo nangingon siya, boldness to our mission of the church, mga kaigsunan. Ang atong kaisog sa pagwali sa maayong balita o sa Ellen G. White, nangingon siya, ang balaang espiritu moabot sa matag usa nga matinud-anon nga magtotoo o ngadto gayod sa usa ka kinabuhi nga maisugon, dili mahadlok sa mga hagit ni ining tuiga. Bisan asat ang dapita, usahay naagyod ang kasamok, usahay na ang pagbanta sa atong mga kinabuhi. But still, the apostles before were doing their best, mga kaigsuunan, aron lang gyud sa pag-proclaim sa gospel commission, mga igsoon. Ang mga disipulo sa ilang panahon gisultihan sa Dios nga magtinabangay, magtininuod sa ilang buluhaton. The same as with us today. Gisultihan ta sa Ginoo nga magtininuod ta sa atong buluhaton. We need to give everything as an invitation of the mercy of God nga ang kaluwasan mintras abre pa ato kini imantala sa maayong balita. Ang Acts of Apostles page 28 nagingon, they were not to wait for people to come to them. They were to go to the people with their message. Mauna ang atong mission sa church. Mauna ang atong identity. Mao nga gitawag kita sa Ginoo nga mahimo kita nga magwawali kay maunay ato ang identity as a church, preaching the good news of salvation. Mao nga karon nga tuig, mga igsoon, kung wa ka makaapil kaniadtong tuig sa wali, karon nga tuig apil sa wali. Amen. God wants to change your mind. Kung ikaw gayon nisibat gikan sa tubangan sa Ginoo, ihatag sa Dios ang imong kinabuhi and the Lord will change the direction of your life this year. Amen? Kung ikaw, mga kaigsunan, adunay kagulanan o kasakit nga imong gibati tungod sa kasuliran sa kalibutan, give your life to Jesus. Kay kung asa ka karon, God has something for you to do kung ikaw gayud magkinabuhi diha sa Ginoo. Ang ang sinulat ni Sister White nagasulti nga kinahanglan ang mga tao mo gawa sa ilang comfort zone o wala gayoy magtinapulan. Kaya ang dili pagbuhat sa buluhaton o sana kat tinapulan sa biblical perspective. 1 Corinthians 15:58. Therefore, my dear brothers, stand firm, let nothing move you. Always give yourselves to the work of God, because that work will not be in vain. O sa Evangelism 2:6-2 nagingon, those who are willing to labor for Christ will be filled with joy and peace. Ayaw na pagpaabot nga ang Ginoo uban sa imong dalan pagkakaw umusulti kanimo nga nabanhaw na siya, magpadayon ta sa programa sa Ginoo, because the Lord send His messenger, the Lord sends the church. Nagingon si Sister White nga mao magsulti kanato, mga kaigsunan, tungod kay ang Ginoo hapit na mobalik. Kay natay kaigsunan ningon siya, pastor, kung gitawag ka sa Ginoo makabalik gyud ko sa pagsimba, pastor. Nako, Pastilan Brad, dugay ra kang gitawag sa Ginoo. Wa lang ka namati sa tawag sa Ginoo. Ako mo'y gipadala sa Ginoo. Ang atong mga elders gipadala sa Ginoo. Ang atong care group nagpadala sa Ginoo. Women's, sa stewardship department, asa pa na ang mga department niya, EMR. Bisan asa nga department, Sabbath school uban pa. God send them to the world aron mapahibaluta nga change. We should change our mind. Katapusan, mga igsoon, kailan mo ni Dismondos. And you know the story, mga kaigsuunan, ni Dismondos. He is known of his word nga nagingon, Lord, one more. Karon nga tuig, usa ka dako nga hagit, mga igsoon. Nagingon Sister White, those who place themselves in God's hands will lead step by step. Sa atong pagkinabuhi, kung kita gayod, mubutang sa atong kinabuhi sa Ginoo, kay ang Dios di magpugos kanimo kanako. Apan siya nagatawag, duol kamo kanako aron
Kamo nga gibugatan aron kamo makabaton og kalipay dinhi kanako. God said, duol kamo kanako. We will change our perspective. Usbo na to ang tinanawan og kita mo ingon, Lord, one more. Busa niini nga tuig, while mo apil ta sa buhat sa Ginoo, human sa usa ka wali, mo ingon na puta sa atong kasing-kasing, Lord, one more. Pareha ni Dismondos, o wa lang takahibalo, nga there will be hundreds and thousands of people one day in that heavenly kingdom. Nga mo ingon nato, Pastor, Sister, tungod nimo, nakita nako ang Dios, og akong nabatunan kini nga kaluwasan. Nga naman, tungod kay kita, nag-apil sa buhat. This year, hinaot nga ang atong motto, Lord, one more, alang sa inging harian. It is my wish and my prayer that the Word of God will continue to guide us this year. We need to inline our thoughts. We need to be filled by the Holy Spirit. And we need to go out, to step outside in order for us to find God's mission in this church. Let me pray for you, my dear brothers. Akong gihangyo kamo sa pagtindog tanan alang sa ato ang usa ka pagampo alang sa ato nga wali. Ginoo, salamat kaayo nga ikaw gayod nagpakita kanamo sa dalan padulong sa kinabuhi. Salamat Ginoo sa balaang kasulatan nga maoy nagiya usab kanamo niining katapusang mga adlaw. Dili makita kanamo o Dios diha sa mga buluhaton. Apan usahay adunay mga tao nga gusto sila nga makakita gayod og mga butang nga maggiya kanila. Ginoo, dili na mo kalimtan ang imong mga latid dinha sa Timsong karong tuiga or last year sa My Journey with God. Nga dinha sa katapusan sa mga kuros sa mao nga nag-awit nga nag-ingon didto ning buluhaton nga maggiya kanato padulong sa langit. Mao kining buluhaton na Ginoo among gusto nga sudlan. Kay gatuo kami nga kun kami mo apil sa imong buhat, mao kanay klaro, tataw gayud nga giya, nga imong gusto sa among kinabuhi, aron makaabot kami sa among padulngan. Lamang o Dios, tabangi kami. Nga samtang kami, magharanduhaw sa among kinabuhi nini nga tuig, uban sa among pamilya, uban sa among mga kabataan, uban sa kusog sa tibuok, union o mga katawhan ni ini iglesia. Kami maluya kung wala ikaw. Kami dili makaabot sa unahan kung wala ang imong gahom. Kami dili magmalampuson sa mga tinguha kung wala ang gahom sa Espiritu Santo. Busa ni initakda Ginoo ang maong nga espiritu nga imong gihatag sa mga tinun-an panahon sa Pentecostes. The same Spirit Ginoo ang akong gi-claim ni ini nga bundag. Nga mo'y magpuno sa among mga kasing-kasing ni ini nga tuig. Nga bisan asa kami karon ng uban, nagatanaw lang diya sila mga cellphones. Tuwa sila sa ubang nasod. The same Spirit Ginoo ang maghatag kanamo og kusog, kadasig, alang gayod sa pagtapos sa imong buhat. Salamat o Dios. Salamat sa imong grasya. Pasaylua kami sa imong sala tungod sa imong pagkatawhan. Apan nablihi ang among kinabuhi sa gahom sa Espiritu. Aron walay usa nga dili makadungog sa mensahe, kundi ang tanan from the all ends of the earth makadungog sa imong mensahe ug ikaw mo balik na niini kalibutan. Salamat Ginoo sa imong pagtubag. Kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.